sa kaawit. May sikreto akong sasabihin sa'yo. Mayroong nangyari. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaagi. Ako si Bea. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, muntik na kitang minahal. Di ko noon na kayang ipadama sa'yo ang nararamdaman ng pusong ito. At hanggang ngayon ay naaalala pa. Muntik na kitang minahal. Ngayon ay aaminin ko na sana nga ay tayong dalawa. Bawat tanong mo'y iniwasan ko. Akala ang pag-ibig mo'y di totoo. Di ko alam kung anong nangyari. Damdamin ko sa'yo'y hindi ko nasabi. Hanggang ang puso mo'y napagod sa paghihintay kahit tagal. Saka ko lang naisip, muntik na kitang minahal. Di ko noon na kaya ipadama sa'yo ang nararamdaman ng pusong ito. At hanggang ngayon ay naaalala pa. Muntik na kitang minahal. Ngayon ay aaminin ko na sana nga ay tayong dalawa. Bawat tanong mo'y iniwasan ko. Akala ang pag-ibig mo'y di totoo. Di ko alam kung anong nangyari. Damdamin ko sa'yo'y hindi ko nasabi. Hanggang ang puso mo'y napagod sa paghihintay kahit tagal. Saka ko lang naisip, muntik na kitang minahal. Hanggang ang puso mo'y napagod sa paghihintay kahit tagal. Saka ko lang naisip, muntik na kitang minahal. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano ba daw siyang kaagi karon? Mukining sa kababay nga taga Bulacau, Cebu City. Ang atong tatampo nagdasangan nga Bea.
ma. Mutrabaho na kanak? Oo, ma. Ay, huwat sa kadiyot. Dadani o. Oh. Unsa man ni ma? Ay, banana cake, good. Paborito man ni Ken, di ba? O sige na, ihatag na niya. Kanyahay ragyong muda ko ang uad to. Ay, sus, naon sa baya ka. Unsa may problema, ana, nga best friend banto nimo? Kung pwede palang gani, kamo na lang unta mao'y magdayon. Kay pila nagoy edad din niyo. Pero, wa pagihapon mo maminyo. Nama, ayaw na lang paghuna-huna, ana. Kaya imposible kayo nang mahitabo. Dili mahitabo nga makagusto mis usag-usa. Wow! Ingnas tita ha, salamat. Ikaw mo'y pasalamat yas personal, uy. Sige lang. Kung makasuroy ko, busy pa kay kugod. Mao ba? Okay, sige. Huy, sige na lakaw na. Balik na si mong table. Dia. Ah, Ubad ni ko unya, be. Human sa tong shift. asa man sa ta? Makikita kong Sarah. Kisay Sarah. Bag-o na sa di mong babae? Siyempre. Nakailan ako siya sa Facebook. O first time mo niya nako siyang ma-meet unya. Gwapa kasi siya mga pictures. Hoy, kita no, dili na rabat ang mga bata ha, mong pagtarong na sa mong kinabuhi. Dili na ta mga teenager. Aw, di man hinuon ko mo limod, ana. Medyo sakit na ganini akong batang. Na ako'y solusyon, ana. Kini oh, Sorry. Omega Painkiller. Maunay pinaka-effective nga ointment nga gigamit nako kung ako'y arm, lower back, and neck pains. Ug sud lang sa 30 seconds, mugaan gina imong pamati. Ug ang nakanindot pagid ana kay wa nay side effects. Wow, ha? Ug may dada kang ingunani? Syempre no. Dili gid pwedeng mawa nako. Mauni akong kasangga matag aray. Sige, manghaplas ko ani. Basta, uban ni ko niya, ha? Nice to meet you, Sarah. Nice to meet you too, Ken. Pwede na siguro kung mupauli, no? Dagan pa kong buhaton, good. Sige, sige. Salamat, Bea, ha? Utangan ko ni mo. Librihan lang ko niya, taga. Che. Uy, kamalipayon gud nimo diha. Kibaw ka nga, no? Nga naman ko na, be? Gisugot akong Sarah. Wow, nailag gid siya nimo, no? Grabe siya ka. Kagwapo o kabuutan na ninyo best friend, ha? Hoy, gwapo. Kagwapo hinuon ka na mo yun ko. Pero ang kabuutan ay nalang ta. Sakita mnulti, ha? Today, Bea. Family reunion na mo inig sa Bado. Ganahan ko nga, muadto sa ka, ha? Moabot man ang akong uyuan nga gikan sa lainasod. O ako nang ipailaila si Sarah nila. Anya? Nga mo ato pa man ko? Oh, siyempre. Ipailaila sa ako akong best friend. Huy, noon sa kadihaw nga nang murag makagwa mahimutang. Wala naman ko reply ni Sarah. Mao pa? Abot na ba sila sa angkol? Ay, wawa na nga. Nanghambog ko nga na ako'y uya, pero wala ko'y ikapaila-ilan la. Kaya wako tong ha? Ken! Nah, Finally, nakita na kita pag-usapan.
Hayan man ang imong ipaila-ilan ako nga uyab. Ha? Kuan kan... Ako. Ako, sir. Wow! Maayo mo na kang mamili, Ken. Salamat, Tito. Nice to meet you, Iha. Enjoy mo, ha? Excuse me. Uy. Ano sa mga gisulti ni mo? Anong giangkon man ni mo? Hawa man si Sarah. O gituyo to nako para dili ka mauwawan. Ay, tabo naman eh. Ikaw no may mo ilang na ila-ila. O sige, ato na ning paundayunan. Sa muka sa daning Ken. Uy, sige magpanawag. Ano naman sa kay tuyo, ani? Hello? Ya, asa ka? Naasbay. Nga naman? Gusto magipangaunog din na akong uncle? O gusto nila nga naa ka? Ubani ko ba? Please. Di ko gustong mawawan. Ha? Uy, ing na lang uy nga busy ko. Ha? Naing na naman ako kung nga nitandol ka. Unsa? O niya mao to. Na mauli na lang, mi. Komedyante mo na ng imong uyab, Ken. Ingon na gina siya, Tito. Kamu, no? Mas mayo pa og magpakasal na lang. Ha? Kasal? Pareso kay mong duha. Og nakita na ko nga bisan og bag-o pa ang inyong relasyon. Pero komportable na kayo mo sa sukusa. Mura ba og nakaila na gid mo sa sukusa? Ito na mo. Sayo pa kayo para anang butangat ito. Sayo god. Di na mo mga bata, oy. Og nahibaw ko nga kinisikin. Gusto na siyang mo settle down. Diba, Don Ken? Oo, Tito. Sa tinuod lang, Tito. Engage na magiging binga. Wow. Ken. Kung mauna, malipay kayo may anak balita. O ya, kano sa mga kasal? Nga naman ko. Bisag na ipaw kung dili tinuod ang kisulti ni Ken. Pero nga nang parang nalipay man ko. Puang sa diskenda. Iyan na mahinong giingnan nga. Engage na mi. Kisamutan gini ang problema. Oh. Wa magpalipak ay. Hello? Bia, Oh. Naghila ka? buwag naman ni Sarah. Oh. Iduwa-duwa, aram di ko niya. Mao ba? Akong giduwaan naman day kapasakti. Dili siya deserving para nimo. Dili siya angay nimo, Ken. Sud sa pila ka adlaw nga nagsigimi ko ba na upan ni Ken. Wala ko makasabot sa akong gipati.
Na in love na ka ako niya. Ah, dili. Dako ning sayo pang akong gibati. Grabe pa kayo ang iyang pagmaoy karon ni Sarah. Nahibaw kong dili siya malipay kung mahibaw siya sa akong gibati para niya. Og nahadlo ko. Basin og mawa na gino niya hinoon siya kung may baho siya. Ay, mas maayo pag mulikay na lang yun ko niya. Nabay problema, Bea? Oh, ha? Nakabantay ko ba nga murag naglikay ka na ko? Unsa man? Nabatay problema? Okay, sige. Sultihan na lang tika, Ken. Nilikay ko kay mahadlo ko. Hadlok nga unsa? Nga murag na fall na ko nimo. Oh, Expected na nga ingon ana ra gid mo reaksyon. Kay nahibaw ko nga wa kay feelings para nako. O garon dili ko masakitan. Naka-decide ko nga mulikay na lang gyud ko nimo. Bea, May sikreto akong sasabihin sa'yo. Mayroong nangyaring hindi mo alam. Dili kinahanglan nga abi kay na in love ta sa usa ka tawo. Love sa dangila ibahos nato. Igo na nga atong nasulti nila ang atong gibati. Og dawaton kung unsa may ilang reaksyon. Dini na lang kutob og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power, RMN. Doctor. Mao kita mga higalan kaagi ni Bea nga taga Bulacau, Cebu City. Uban sa awit nga iyang gipangayo, awit nga nagalahan, muntik na kitang minahal. Ngayon ay aaminin ko na sana nga ay tayong dalawa. Bawat tanong may iniwasan ko. Ang maong kaagi gibahatan udwa sa radyo ni Carol Marie Hikaen o gabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higala mga sukin ti paminaw, kinasingkasig kong gidapit sa papada sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang ni ining tulumanon, Handumanan sa kaawit, care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod ikayon, daghang salamat sa inyong pagpamilya.